guys. Ay, vlog guys. Basically sa mama guys. Dara guys. Oh. Nagdan kaya ang mga bako guys. Mga truck. Guys, oh, kawayan. Tulad ito, ano, dala. Madin taat, sketch ang iyo. Iro, guys. Ano, itong dari mga tao ito nagtrabaho. Hala, sulti guys, kaya kurap sarah. Ako'y kuyog. Ako'y barakada dire. Tubig. Kalau wala na to. Sorry kayo guys, kaya ako'y kuyo kasture pero wala dire. Oh, na-truck niya agi. Hindi mo po. Oh, Patricia. Dali.
Nandito guys, si Patricia. Ang dumi kay Koko guys. Nag-uulan. Ha? Asa? Pagdali? Nanadyo ko'y kuyog. Disaday ka, Patricia. Disaday ka. Asa man ka uli? Ang kuyog ta. Ay, naputol. Putol akong chinilas na guys, oh. Wanay kapalit, may kwarta. Tapos Patricia, gauna. Terus kaya Gino. Oh.